Bahala na naman Ginoo na mag-surrender sa Ginoo ni. Okay. Isa man yung pabagatanan. Di na lang malay ko pa istoryahan dani kay mag-istorya ko, magsakit man sa magdugo pud. Malasahan din na ang naidugo jud mo na nga ang kuan na jud dugo. Ano sila guys? Kanis rin na side. Da. Halaging yan Diyos Ginoo nga unta lugwasan pag ang kinabuhi taas pa kay daghan pa kong nahilanglan sa ang pagmahal ang mga anak. Ipangalos Ginoo nga daw sa entire Lord. Hi guys, good morning. Panapad ni da. Sa mga adlaw guys. January 7 naman dayron guys. After jud sa kanang pagbagsong udit, aron na dun kalay ng gibati. Sige na jud sugod-sugod nagkatagahanggam sa tong paghamagbagsong udit. Wala ito katong game guys nga nagbasig na bugkat kun sa sige sa dugo. So dahil sa ko i-share ni Judas. Oo, nakalipat ako sa pizza mga dos man siguro to pagka mag-New Year na nagdadari o ni nagkatadari o kanang nay para kuno to na ako. Kung manabas ang Pasko man pag New Year sa isulog plastic. Yeah. Kuan. Katong adlaw nagpahuway lagi ko kay sige ang ngatagang gam sa idegda ko. Ay ning abot nga sa ka-plastic. Ang sud kanang nay pagkaon o blouse o kuan kani ada guys pagkaon mo ipadain init para pagkagid mo mabay pag magluto wa dinakan akay nadlo ko mo ni sud guys Paris isa may nagpadada ni salamat ja pasensya sa kayo kanang pailakin sa kanang kaswatra tos plastic na may ang nabizoda nagamay nakaswatra tos plastic kuan Lordilisa pero payo-ayo secret viewers dyan. Mo ni guys, ang ipadani dyan na short dyan na ikuan. Wala gin na i-vlog da dyan guys, kaya nagatuhat pa ko mo PM sa na kinsa sa tag-iza kay pasalamat ko. Wa man dyan. Karat ko katong adlaw ba guys, grabe dyan nagduko dyan ang gamas dyan. Sige linig ka na sige gini sa dugo ba ano ni na bagkat siguro ni hinza. Kanpad guys, sana pa i-share yung gamay ba na maginingan na nga tuba mo barang kasi gibarang ko noon sa ako kay dito ko kabiran mo tuon yan guys. Pero guys, 7 years na sinang inantos daan ni sa aming produktor kay nabuong na ko ang nagana sa produktor daan ni. Diyan guys, kanang sikog istorya, kasi istorya nga na makalasa ko kanang murag dugo unja ang kanang nay halaging Ang parang sa guys kay ludon ko guys kay murag na si malasahan jud na dugo. Muna guys nagtanaw na wala jud ni na jud dugo. ano sila guys kanis rin na side da. Kanang naman sa kugmada ni sa niningan nga. Sigo ganang na guys, ngano nga isa may kanang may labot nga untang ko. Konsiderar ko gananan sa mga sa among company sa Laguna sa una ba basin si Jabaon sa pagsa kong yambuan sa bas kay nato one time dyan. Kasi mo to barang kato si Ja tanang masira niya ang vlog, pero dito ka sa Butong Bisaya. Magaling itong i-contact das ni Agi. Ito sa ate, bago pa ito sa among dorm. Diyan. Ako malagi mo nagdedelider to. Kada dorm, kay libre malagi dormitory sa among company. Nadyo sa ka-leader lagi. Diyan ako may leader to. Sige lang nagbikil ni ate.
Gusto ko istorya guys kay magsakit man. Kato ba si ang i-mention jud ngan kato si Ate Mila. Nila mo jangan. Kato tal tinad man jud ni. Kato si Jabag upat to dadto sa amo unja. Ako man si leader lagi sa kadorm sa ka-unit na si leader sa yatag ni Sir sa kuan. Basta maros tayo ng duman nga nagkuan sa kandila ba? Sindi sa kandila dato sa among portahan. Sa among dom sa ang ipaong. Ang gizup. Ja matuna. Kato si Ja magbikil mi kanunay ni Ja. Kung ito sa maitot na. Okay. Ako mag-report ka sige lagi mi kay HR lagi atong time lagi katong mag-upasa kay daga sige sa kaaway ba sa mga kauban na mo kuan sa ako may kanunay gazid maipit. Mo to guys, so good to guys nga mara mo to yang nabawaan nga nasuko na ha. Wal magapog lagi po ko magpasangin. Nasuko sa lang kay ngano ko nang ipa-HR pa na may ngana anja. Mo lagi to sa guys, ang gizo pagkandila mo sugod to mga mantra jud. Nagpa-opera na ko sa ang wisdom. Bawal makaputoy ko anja antud man jud karon. Gangyang duman guys, si Ja magsindik no sa kandila sa portahan kay isa ko na ampuan ang mga kalag. Ja, katong time guys, sa suko dyan na guys, kay ako lagi pa HR, kay di man ha madaog, ako rin kalagi sige, kaway-away lagi na ng dorm. Ja, mo to guys, kandila nga dyan ay sa kung tong yampuan na mangipang. Kay dyan masunog di ay, ja, mo to guys, pagkasunod kuan, magnut-ngut nag-ahong kuan, gams. Ja, yun sila kasi kunog yaman kunog ko. Kasapay mo to wala guys, ja. Karon lagi ka nang may kay ba magadun mo sa ahang gibate sa ahang dyan vlog niyang gams. Ja, karon guys, feelings na ang dyan sa kita jud. Ja, sige na sa dugo. Jadi. Ang ginis guys, ito guys. Ang nabali na ako ba. Ansa na? Si Teresin, usara jod, usara inon, pero magkatol ka, pwede na buntag. Buntag na lang na, kaya na lang ka daw, usara. O kumani mo kaon pag inom na. Ano na, pwede rin na isa ko sa vitamin. Oo. Pwede na. Dili, okay na. Ayaw sa dila ka, tatawari, minutes lang po. Ha? Mga 30 minutes na lang ng si Teresin na, kinagumani mo si imong inom sa kuan. Para di ka magkamot. Yung alas kasi ang katong pangalakad na doon, sila ko sa tungkuan. Una nga lang high blood. Uy, una nga lang para sa mga high blood, no? Sa mga kayo ng maintenance. Kung wala, kanina na lagi pagkaon ako alas 9. Okay. Inuman na kay parawa na yung katol. Ha? Parawa na yung katol. Masara. Masara, uy. Uy! Masara, binuang niya. Kaya nag-vlog ko na. Apil ka sa akong vlog noon. Ako niya na lang bay, kanina lang mo bay. Bye. Ngunit tawag sa inin. One guys, gikan lagi sa nagbabaksin na pizza sa Baron City. Nawa naman ko sa pizza 5, yung vaccination kita mo sa vlog guys, nga na dito tabang. Kanang isa pong side effect, pwede yung guys kay kuan, ilantan si Ja, doon na kagabin, sige sa kato. Gagawuto-buto isang mga kuan mo siguro po na sa effect sa kanang kuan guys sa isang vaccine nga Pfizer. Ako pagpa-vaccine na kayo man, wala man. Diyan guys. Oh. Kuan guys, ako ang bayabas. Ang bayabas guys, ano lamang gilusap. Ang batang daan eh. Guys, kada buntag, makuha sa tissue. Ang ikuan kay magduhon sa kuan ka na magdisad kong istorya. Kay mabanat si Jaba. So gamay rin masakbilan din eh, magngat-ngat na. Grabe lagi dinununong panahon na sa ko nga ang giwis ngayon naguli na ang buhol. Wala ko ibatiin.
Masuni guys kay napoy bayabas din sa among silingan. There's tapad sayo ayo na daghang kazong bayabas nga Bisaya. Ano sa bukasan. Kay ba man kung kaning bayabas tambali. Kaning bayabas guys. Gusto gali diri guys kay napoy bayabas taghan. Ang giisak ang nakakadugo-dugo pag bayabas ang tangan ng dugo. Wala guys, ang ikwanda ni kay mahaduglay ko kay sigdugon sa duduon ko sa dugo ang malasahan makasuka na inon ko kay sigisag ko ama matunag dugo lahinan ko maminaw ja. Si kuan lang si Imi nagaunay sa kaniyang plano. Para na maginuhan na laman ng gisunan des Ginoo. Ja may nakaibawas tanan ja. Hanggang gipangita guys. Kanang mananambaw bitaw dyan nga Bisaya. Ay gipangita ron kay ug doktor nga gikapoy nako. Kapoy na gud doktor kay di sila kakita. Ingnan naman ka nga kanseros na kay dugay na nang imong gibati. Kapoy na gud doktor. Ja wala pa dyan to sa katong apple cider. Alam mo batang gani sa basyo. Kani. Yung apple cider. Sa una narang-arang sa dani. Imumog. Ang batang dani sa guys katong tudo ni Pibirano. Tumawa pa ko din hining tuo pa siya. Sa una guys, mga December, ang may arang-arang. Diyan paminaw guys, basin. Kaning sige na sagdugo kay da lagi pag magbagso sige lagi ko kaos kay dari lagi may tubig sa ang lipot ang limpyo. Maligo ko sa kabalgin sa akong sa kapos taas. Hindi kasi yung taas basani. Magkuan ko magkanang may kaos ko para sa among plato. Sa plato nga nasagi ka na dahil sila babo. Sa pila ba ito kadlaw guys kay dugay mo ito among kurente dari kay balik kay January 2 naman siguro to. Sa patugay mo rag 3 days pa midari. Nagka-kurente. Pero, Ginoo maraming kagawan guys. Imbis nga mauli ng bulingan niya po nang da. Abi na hangin naguli ng buhol. Mauki naghangibati naguli. Oh guys, kanang moto ba magbarang o di ni barang baghat ang paminaw. Mas grabe sa dinon mo. Ako kay bawag nang sa namin hangat lahat na. Bahala na naman Ginoo na naman gisurrender sa Ginoo ni. Okay. Diyan pabot guys, sagbot sa Ginoo guys ug sa may jang plano dani. Kanang jaban ni adjuhon. Para na Ginoo na bahala na niya ni gisurrender ni tanan guys. I-update day ko kay sa paguli. Muli mi karong Sabado. Di Sabado ugma pang Sabado kay pag si lagi po na problema po ko guys kay doon ang kadlaw gihilantan sa isang baksin sa tagang katut-katut. Sa kinahanglan ba sa pahuway kay di ba sa pwede mo biyahe daso magbaksin. Diyan day guys, sa katunihatag ginahadal pagkano garing sanina lagi. Bisag ka mo pa guys, sa inyong desisyon ug nay mahatag sa pagkaan nga makailan sa di man siguro pudin sa kanon. Kay simba ko pala magnapi. Hello, simba ko raman. Kani kay sayang po ilabag ni bag-ura ba kasi nang padaday nagatuwat ko nimo i-PM ko kay ang pasalamatan pag kanang secret viewers kung kuno sa sana guys. Dara lagay dia ang ipakita dai guys. Na guys dakto siguro ni marang hilin. Ang kadako sa kayon siguro sa mako kukazo. Dako sa sanahang kamaka kan gamajan kay dako man isa siguro siguro ko sige ni para nahot para siguro ni MM.
Diya. Pero dilisa man nakasuot sa atong papel. Ay, ako gyapon guys. Makagyapon sa kadso. Nakain lagi siguro si Jaw. Ambot lang ka guys kung para bani basta kay magawat ko sa imong PM. Kuan para paningimi kay mako lagi. Ja. Salamat laman ja kanang may pagkaan lagi na sa shirt guys, may Paris guys. Di mo pas imi mailiglag yung na ako na kami sa ulan na alaman ng pagkaman sa kanya. Salamat din ko nindong tanan sa inyo may isang pagsuporta sa ang mga video kay sa nga na niray mga video ay mga kuan ba kanang naibitaron ng mga video lagi na guys karong panahon na kay Karong panahon na arang kalain ang gibati. Tungod lagi sa anggam sangat ngat unsa. Maroto guys, see you in my next vlog. Bye bye. Bye.